Okay, class. Kabalo na naman tamo sa rule. Nga og di mag-uniform, nagi panis. Nag-uniform, magugusir ba? Bitaw! Wow, manawag uniform si Berto! Nga nung gipapil, manani mo diri, sir! Ngi, wow, manggalin na yung medyas, pang Boy Scout. Uy, ayaw na mo sige tibad, uy, para madali ta! Ini si Berto, dili uniform violation, ane? Sige, ragkalit, tarawa, unsa ng orasa, karon pa ka niabot. Ikaw daw, sir, mag-study hard, di ba ka malita na niya, buntag na ka makatulog. Sige, wanay na kang istorya. Kay nakalabag man mo, kaning mga sagbotanan hinluin ninyo. Ani jud tanan, sir? Di namin maka-espilaan ni tarong. Ni ato gani may dire, sir, para makakaton niya pahinloon man may unsan may mag-uuma. Ay pa nagpasuriro na lang mi, sir, ug ingani manggaling. Upod may pag na-option na lang kuda. Gilom na mo. Bantay mo ha, panginlo na mo kay bantayan ta mo ron. Sir, wala man may silig. Ano yung mga kamot? Pungkulan ta mo ron. Pamunitan ninyo. Mahugawan budani. Kuya, budani ni nani ay kapulito nang tagsagbot niya, wow kay tagsuot. Bert, nagsayo pa ka, wa pa ka nagpalit-lit, di unta ka makapunit ron. Ikaw be, nganong nalit man po ka be? Hoy, kamong duha nga sige ra magtabi. Padayon. Kana sir, kasabi na sir kay mga tabian kayo. Kami diri muna ng punit og sagbuto. Kani sir, kapoy na kayo, singot na kayo ko. Art, kapuya pud ani trabahoan ni. Oy, sige ra tagpamunit og sagbot. Init pud jud kayo. Kanino wala man tagi pa eskwela sa atong inahan para pahinluon. Unsa may maayo Art, manibat na lang ka ta. Ay pa Bert, magdula na lang tano. Ay saba si sir pa makatungog. Di ba yung atugon na si sir? Pabuto na ito makatulog. Sige, sige. Wa na, nangiwid na. Unsa kay plano anang duharon ba? Ka nagsabot-sabot man. La, mukating na po ni sila ba? Ala Bert, natulog na si sir. Unsa may gipaabot ni mo? Tara na. Tara, tara. Hala, nanibat na yun ay. Tara, itong ka na to. Patay ni mga bataan ni. Sumbong na na to ka sir, tara. Sir! Sir! Ang duha, sir! Si Bintog, sir, kay disipat na! Kukura, sir, kaw! Patay, sir, lugi na kayo, me! Kansi kayo, me! Singot na kayo ko! Stilan yun yung mga bataa ba? Bantay lang ni sa kuwaron! Sir, pwede na may musulod? Gitugan ko na mga nanipat sila! Sige, sulod na mo. Ako rin bahala to. Yes! Kaw, sir! Tara ta! Musibat na punta! Tara, Art! Iitsa na yung bag, kay walay tao! Kuya una ang baka, ikaw sunod. Sige. Wala na, Art. Wala kayo nakakita, Bert. Wala lagi, Art. Tara. Hey, Bert, sir. Sir, sa inyong naong nanibat, gini mo ha? Anong mga bataa